Dihay usa ka babae nga mahilig magtanom og bulak. Ang iyang balay puno sa tanom og nindot kaayo tan-awon. Usa ka adlaw nagpalit siya og sidling sa mahalon nga bulak. Iya kining gitanom sa tambok nga yuta, ginabubuan og giatiman pag-ayo. Milabay ang pila ka mga bulan, dako na kayo ang maong tanom, tambok og green kayo ang mga dahon. Iyang gi-expect nga sunod bulan mamulak na kini. Excited na kayo siya masaksihan kung unsa kanindot ang bulak niini. Pagkasunod bulan naguol siya kay wala pa gihapon mamulak. Iya kining gibubuan og abono pampabulak og gihulatan sa pila ka mga semana. Apan tanan niyang hago way pulos kay wala gihapon kini namulak. Hangtod ni abot sa punto na kahuna-huna siya nga iya na lang kining putlon, dala na pod sa iyang kalagot. Sa diha nga iya naunta kining putlon, nitingog ang bell sa gate sa iyang balay. Pag-abli niya, usa niya kasilingan naghatag og appreciation og pagpasalamat sa nindot niyang bulak. Namulak day ang iyang tanom apan didto kini ni pabor sulod sa pader sa iyang silingan. Di lang makita sa iya nga side apan didto sa pikas pader, grabe kanindot ang maong bulak. Nakahuna-huna siya nga di na lang niya kiniputlon kay bisan pa man sa iya nga side wala kinipulos, apan didto sa pikas nga side naghatag kini og kanindot sa uban. Nay mga panahon madiskuryo ta kay abi natog walay pulos ang atong kinabuhi apan naa ay tao nga nalipay sa atong pagkakita. Shout out ko sa mga tao nga naghatag kanako og importansya. Usahay wala kay pulos kung sa imong mata ka magbase, apan ayaw gyud kini kalimti og kanunay timan-i nga sa Ginoo dako kayo ka og bili.